Hello vlog, si Mama vlog ng hugas. Hello guys. Nanghugas si Mama. Ano yung mukbag ang kusina? Made in China. Na kaniya mo nga hinuganan 3 hours. Mahinumano na yung muhang kuhan. May bumut-bumut. Ay, sunod ani. Bakbakan yung diha. Wala na akong bangira. Sini siya lang nakiutan. Ay, diha di yung naong makita nung naong diha, ma? Oh, pakita. Ha? Doon ko nga rin. Kisang naong yung makita. Oo, amunggon. Nakita rin, ha? Ano naman day? Isa diha. Ako hindi balik doon ng naong. Ako tigpran. Kasi hindi pinuto na yung suka. May suga. Hey guys. Oh, bye guys. Ito naman sa mga guys na may ang pato, ang lababo, ang matitsin ng gamitin din. Ano yung sukay ng gasol. Panandali, ang dali maluto gan. Ang dali. Lutang. Ang gawin. Bigyan rin na ilamisa. Dili ang sana. May natulong. May bisita. Hindi natulong. Sana. Naglagsap ka. Kaya guys. Hindi naman ang hugas. Panayaman ko. Hinda ko ano. Why are these vlog? Why are these vlog? Naman na ito na. Kamay dito dyan. Gasan. Hello vlog, no si Bibi. Hello vlog, this baby. Oh, hi. Hello. Muna akong baby guys, kanawa pa ba? Adot. Hello guys. Hello guys. Wala pa rin nasubos guys. Gabi isuga. Ako sa pinduto na niya. Wow.
Alright, magandang hapon mga kamaster. Ang lugar namin dito sa Buenavista o Bohol. Ayun ha. Vlog. Tay. Get up moy. Dito tayo sa ano. Ikot lang tayo mag ayun o. Medyo kuning tanghali, sobrang init dito. Mas okay pang hapon kasi medyo malamig, mahangin. Yan o. Alright. Hindi na siguro isda daan ba? Ikot-ikot lang tayo dito, Gaster. Yung dati dito malinis pa dito, kayong dami ng mga tanim na saging. Ayan. Lalaki pang bunga ng ano, papaya. Yun ah. Lakad lang tayo dito sa ano, tabi ng kanal. Alright. Kasi medyo nga hapon mainit pa eh. Ano? Oh, sit out! May bisitahin natin dito, isang kagawad to sa barangay namin. Bigyan ko ng ano handle lang pang gamit sa vlog, yung pang cellphone. Kaya banda ditong bahay nila. Lakad lang tayo pero hinihingal. Kaya ang bahay lang dito. Natin kasi nagawa diha. Malin. May na rin. Hati tayo ha. Huwag kang mga gato. Ayaw. Ay, lagyan pa ng imbornal dito pala no. Kaya na ning gadadamag. Ate. Tama dala dito. To lagi dito, hangi pangayawan tong number tong cellphone kaya hang pangayawan tong number ni kauban sa trabaho. Hilingan namin dito, yung trabaho. Sa asa dapit? Sa may Payapa. Payapa kuno dong. Quezon City. Payapa? Idong. Oy. Lagi. Nagpaabot bitaw tos malini mo kay Ang samay. Dahil nag-store minimalin. nag-istorya na. Nag-store. Nagpapaon Pabrika. Pabrika o. Kuha mo no nang sin pabrika atong gikuan na parang budiga ba sa budiga. Mapayapa? Mapayapa do sa mo ang ipuyan. Ang una dito Kasal ka po yun eh? sa uyo man ko. Gawyo. Ito nga. Naka-store, may customer
May customer kami, palit sa among tindahan. Karon, muta na ako Bisaya man. Ako punta na sa Bisaya. Ngano? Sambongal del Sur. Sambongal del Sur. Muta ba? Ikaw, buhol man ko. Asa buhol? Bulubista Ubay. Moto na kayo sa, ay, Bulubista Ubay may kauban kong trabaho Bulubista Ubay ah. Kasi pangan? Felix Carinas? Alex. Hindi, una, Felix ang ingon niya. Oh, Felix. O, Felix. Buwag ka. Buyat ba to? Felix Carinas. Nakaila ko na, silingan man na muna. Oo nga, silingan man na muna. Felix Carinas. Nako kailangan Felix Carinas. Minyo naman to. Nga nangasawa na mga anak na dia silingan na mo. Ay anak namin yung mura mag lutaw pa man to. Nga na siya. Baka Alex Carinas. Ayun. Sabi na, oh, Alex Carinas. Kau ba magtrabaho? Unang kuha nila daw sa lugar nila ni Rup. Ay ito ba? Sa ano ba yun? Ano to? Muñoz? Di dito sa kuwan. Puya na Junior Las Cunha ba? Gladway? Oh, Pladway. Kaila ko na. At tayo mo nakita mo po si Malin nga mo lang hindi ka nang nagparamdam. Mao na kay duwa man ay parang pakiramdam sa mo ana kay gipangita sa mga igsoon. Wala kontak. Nga na to na. Nga bisyo man matagon nga na siya. Ano bisyo? Ano nagsibo? Ay. Haluag siya bo tapos scatter. Skatir? Doon na nalulung daw sa kuwan lagi. Sugal, scatter. Mga manok dyan, ibaligya mo no. Batong mga kakontak ang cellphone, ibaligya po. Mo lagi, laluoy mo siguro po ito na gawban lagi, kusog yung trabaho. Karoon na doon, diya sa mga. Mga ko, tayo, number sekreto ba, kaya number kayo. Dagko na laban yung mga anak dito. Wala na paramdam ko no dito sa mga kawan, yung mga igsoon. Sige. Kaya larga na ko ano mong balik sa tindahan, apuhon siguro. Doon man sa tindahan nagtinda man sa mga milk tea ba. Sikat milk tea lah ha. Mga ting ha. Sabi na karoon init? Asa nila puhon makabalik ko. Ang tuon to na. Narating siya sa kwadya, ni sa mapayapa din. Kaya pa. Ampaw ka na. Ano mo burot niya mo bukat. Ampaw. Wah. Kita kami pindutan na ni para musika. Kaya pagkuhan ka ba? Ay, diba? Klaro na. Na, kaya pwede dito magsuga. Kaya huwag karin ko. Ito ano mga rin? Isa mo. Hera? Hello guys, niabot na si Laling guys. Palit ko magtawag. Asa dahil siya? Tapos babag! Ha? Huwag siya na matunay mo! Ano ka? Hello guys. Nakinig ka din. Ay, dara na eh. Wala ako na ha? Hindi doon yun, nahidaw mo kong saging. Ay. Dabag yan para na. Nahidaw ko kong Kuhan. Mas marami. Makakapagpunod ka dyan. Haladay. Dong. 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 Marami basa Ano na po. kuhan? Hindi pa ang naglataan.
Hello guys. Wala, ano ito po? Nga ni, magaling mo na. Nakuha na kanin. Kanina may kasama mo. Kari mo na, pwede man ibalik dyan. Gusto mo na dada. Ulog mo na, lemon lang ka. Nunan rin eh. Paano ba tubig ba yung utang mo? Ha? Isuka. Nunan rin. Tubig ba yung utang? Panakit mo ra. Ano, o lamig. Wala na yung lasa. Hello guys. Nindot man tanawon dari mo. Hagkuhan. Atong bayo man, nindot tanawon dari. Tanawon. Nindot yung mga kalero guys ha. Wala. Oh, na, masaya. Hello guys. Ambina. Buksan mo rin mo. Masa magsilip? Awa guys na. Vlog TV. Karon guys. Ga. Spot. Na oh. Ibang naong na, uy. Unsa na me? Isiga mag. Na, ang pagpunta na. Ayaw, diya, uy. Kita ko daw diya. Bawal na diya. Ay, ito bang? Imong naong nakita. Nahilo guys, storya na. Awa guys. Tanaw Sa? Kay nagtanaw raman TV. Marami. Langsung. Tara nay! Karon, hapit tamig kaon oh. Na guys, gibidaan kong mama guys. Wako ni uli guys. Kaya mahuli kami dagat uma guys. Maligo dagat ugma. Niyugis ka mama guys. Na guys, maligo ko na magdagat ang mami oh. Itago, amo taas ko. Maan sa magpilaskuhan? Mas, wala ko na biskuit. Dagan kayo guys. Karon guys. Butang na guys. Hindi ko basa. Okay. Ame! Ano man? Magay, sige na pagkagpang-pang. Hello guys, muna dagway ni Mariami guys. Di pa sa ba? Na guys. Na guys na. Ayaw guys. Ayaw guys. Ayaw. Guys. Kiss karon guys. Ano guys? Nagtag-TV. Sino ba yapin? Oh guys. Lamig kuan guys. Lamig din na. Guys. Diyan, apila na diya. Oh, guys, lamig kusina guys. Guys. Awa, papa dito guys. Na? Dito guys. Mas balay. Daghan na kayo na guys. Dari pa. Kan kayo. Ikaw guys eh. Karon guys, patuan ni na. Wimia. Oh. Wimia. Apa japas? Oh guys. Okay guys. Oh guys ha. Sige basa to guys. Ha? Apa japas? Berarti guys. Hey. Oh, myself, somebody. Hello! Hello guys. Hello guys. Oh guys. Yan ka nas hindi kreser bayot ko. Takban mo. Atong vlog. Hello! Ako rin. So guys ha. Utang. Ron. Mana siya guys. Wee! Na guys, nindot na mo TV guys. Karong guys. So guys, magbasa ta. Ako'y tigbata sa among mga puno. Hello guys.
Ipapicture niya na ito. Basta. Hello. Patay ko. Naka-picture bakuan. Karon guys, naka-picture jud ko. Nalubat na. Parang na imong ilong guys. Nakalo ka jud kiwot guys. Okay ha? Man guys. Karon guys, napa-isa. Pa-picture ba? Parang nga imong nang. Okay. 1, 2, go. Mamay, taos baby, mamay taos. Ingon Mamay, ko, awa. Tony. Isa. Isa. Isa ra lagi. Isa. Na isa, dalawa ra. Kwa ba? Mom here. Karon. Isa ra. Nat. Bilin man ni bilin. Kitsura. Yatag ni. Ako sa matahon. Ni Roxanne Dibe. Yatag. Yatag na guys. Huh? Dapil Roxanne Dina. Nak, say. Dina. Yeah. Tak picture. Tak. O kana. Pag picture. Kita ka? Sige. Ako rin. Kita ka? Kita ka? Kita ka? Kita ka, day? Buena Vista Elementary School. Kita ka?